Mm. Mm. Murag dugay na jud kaayo nga panahon nga wala ko kakaon anay og balik aning klase sa seafoods. Mao day gitawag namo ni og dunsol. Mga laman loob ni siya gikan sa sulod sa dunsol. Sayon ra kayo ni kuhaon kay maglublob ra man ni siya sa balas ug motago ilawom sa bato. Ang problema lang ani karon mga amigo kay talagsaon na lang gyud nimo ni siya makita tungod sa kadaghang manguha adlaw ug gabi. Dili pareha sa among panahon kaniadto. Magtapok lang gyud ni sila halos mga tumban pa nimo ang tirada day nato ani mga amigo ato ni siyang adobohon kay mao gyud ni pinaka the best nga putahin niya. Ako lang sa nagimarinate gibutangan ako og tuyo, suka, paminta powder ug ginaling nga sili ug isit aside sa nato kay mag-andam ta sa ato ang mga lamas. Hiwaan lang nato ni siya og sibuyas, ahos, luya ug butangan po nato og sili para ganado jud ang atong kaon. Hoy buyag. Nya. Ug dili na nato nila ngayon mga amigo. Kay murag gutom naman, itak-ang lang nato na atong kalaha diha ug ato nang butangag idibol. Din ato lang ning gisahon ang atong mga lamas. So ato lang gilunod ang atong ahos. Bisig lang gud kayo nitong pagluto. Kaning magluto ta, lami gyud kayo ning daghang lamas kay makapahumot ug magdugag lasa sa atong niluto. Pag human nato gisa sa mga lamas mga amigo, ato na din ilunod ni ato ang gimarinate nga lunsol. Kumo ni atong gimarinate ganiha. Kani adto mga amigo, kung wala mi ipalit og sudan, moadto ra gyud mi sa hunasan kay daghan gyud among makita dito makuha nga seafoods. Pero kini karon nga akong giluto, ako ra ning gi-order kay wala naman ko'y panahon nga moadto pa sa dagat kay busy man ko sa trabaho gud. Og diri di nga part mga amigo, gibutangan na lang nato og oyster sauce o gitimplahan na nato sa bitsin o gilunod na po nato atong hiniwa nga sili o gibutangan sab nato og gamay nga tubig. Ato lang ning ukayon aron mahalo tong mga gipangmutang nato og takloban lang nato ni kadali. Goods naman itong recipe, luto naman ato na ni siyang serve. Sumo na ni siya ang ato ang adobong dunsol mga amigo. Og mao na ni ako ang imukbang karon. Hoy buyag. Nya. You what is up mga amigo? So, ito na po yung niluto kong adobong donsol. So, seafoods po ito. Kakain po tayo. Pero bago sa lahat, magdasal muna tayo. Bless us, O Lord, as I give you about to receive from the bounty through Christ, O Lord. Dili na maglangan. Let's eat! Ito pala yung natawag namin dito na donsol. Yung nakakaalam lang dito, siguro yung nakatira. No, nakatira malapit sa dagat. Sa baybayin. Spicy po ito. Nilagyan ko ng giniling na sili, tapos nilagyan ko pa ng hiniwa na sili. Sarap. Mga, ano po ito? Mga laman loob ng donsol. May atay, saka yung tinae. Sarap. Adobong donsol. Manghang. Dami kasing sili na nilagay ko. Tagal na hindi ako nakakain ito. Ngayon lang. Bata pa ko noon.
Mga ano pala siguro, mga 12 years old. Hmm? Sarap talaga. Hmm. Kain lahat. Pati sili. Dagdag po tayo ng red rice. Ibahog na natin to. Halang. Thank you po.